Stay home, stay home. COVID-19 on a mesa todo. Wasalagan nang inimesanay. Heka surmaya ka bobo. Beneo rey ne amman stay home. I stay home, stay home. Coronavirus yun ay mesa todo. Wasalagan nang inimesanay. Heka surmaya ka bobo. Keleo rey ne amman stay home. So kasi pero kaya nang inimesanay ang mga ngi. Enang ina leberan sa sarong nugi sa wala nga kasi pero